Isip abag sa mga tinunan sa mga bukirang barangay sa lalawigan sa Sugbo ug sa mga silingang probinsya sa Kabisayan nga walay access sa computer ug internet. Mobile e-learning hub gilusad sa Visayas Command. Ang mobile e-learning hub usa ka modified trailer truck nga adunay 20-foot container van. Sulod niini ang 20 ka mga laptop ug mga printer, mga lamesa, lingkuranan, usa ka smart TV ug internet connection. Aduna usab kini kaugalingong generator set aron maka-operate gihapon kini bisan sa mga dapit nga walay kuryente. Matud ni Lieutenant General Benedict Arevalo, Viscom Commander, prioridad nga madala ang mobile e-learning hub sa mga dapit sa Kabisayan. Diin may ipahigayong community support program ang Viscom aron makaabag kini nga maminusan o baka hingpit nga matapos ang suliran sa insurhensya. Mismong si Vice President ug DepEd Secretary Sara Duterte ang nangu sa ribbon cutting sa maong proyekto. Nakigtambayayong ang DepEd 7 ug DICT sa maong proyekto.